Asam to padong buang? Yabag siguro to siya. Maulian siguro na siya eh. Ta. Kaya ato ba? Saman. Atuon to si 2020 na. Kay mura mag tagsara wala mo ko kakita anak niya. Asa na ka na siya magtambayan karon? Parang guro na sila sa ilaha, guro. Mao kaya ato atuon so ya natug adto basta na sila ha. Na, Sige. Ayo, 2020. Ayo. Ayo. Ikaw? Ano sa siya? Yabag siguro ng buang dia. Siguro. Ato pangutan na. Doon sa adlaw eh. Doon na yung adlaw ba? Hapit na gina ako makabot ang adlaw. Wala, pagkaduula. Duula ko sa adlaw eh. Duula. Grabe sa adlaw. Lah, usam. Uy, nayabag ka dia. Klaro kay, usa kinabuangan na niya? Ay magsamok ba? Ato guro. Ay magsamok lagi. Nay pag-inyo kong tabangan dire. Grabe sa adlaw eh. Hapit na gin maabot oh. Doon na gin kayo. Babae ba? Tabangi ko yung bunot eh. Naunsa ka, 2020 oy. Tabangi ko bunot ninyo ba? Ay mo sige tawag na ko. Saan pagbulot to talaga kalayo ng adlaw? Doon lang gin kayong adlaw oh. Tabangi ko bunot ninyo. Buwan Ari ni ba? katong kachat-chat niya nga siguan. Ay ba? Doon lang kayong adlaw. Uy! Doon lang kayong adlaw. Kaya lang gamit sa Ari nito ba? ang tawanan eh. Ay magsaba lagi. Asam to padong buang? Yabag siguro to siya. Grabe gino pagkayabagan na gid ato niya gid. Siya pabuto na to asa to siya padong. Sunod ka na to. Maulian siguro na siya eh. Ta. A few inches later. Lah, hapit na puno. Hapit na mapuno gid. Naunsa naman eh. Katayan eh. Ayasan gid ani. Pangan. Unsa man yang gisudlan oy nga? Buslot man na. Naunsa naman ko anay oh. Grabe ha. Mura man nagsaan. Mura bito na, gagas sa tubig. Oh yeah. Saan gid wala liki na gini siya.